Yes, it's true nga si Lord ang first miracle ni Jesus. Iyang gihimong bino ang tubig. But it doesn't mean nga nag-allow si Lord nga maghubog-hubog ta. Kaya kung atong balikon ni mga igsoon, again, balikon na to. Kani nga event, walay na record bisag usa nga nahubog. Pero nag-inom silang maayo aning tayma. Actually, igsoon, kaning paghimo ni Jesus og miracle, nga ang tubig himo niyang bino, paluap na lang ni. Kay nag-inom na sila una, katong naa dito mga tao niya nahutdan. In other words, nakainom na sila dagan-daghan, kay nahurot na gud ang gidalit. Apan naghimo pa gud ng miracle pa jud si Lord, pila ka tadyaw nga puno sa tubig himo niyang bino. Pero ang katingalahan kay walay ni bisan usa nga nahubog nila. In other words, mga igsoon, lahi ni nga klase nga bino. Dili ni pariha ng mga bino karon nga makainom nga magmaoy na mga hagis, no? Nayuban nga nahubog, namusil. So dili ko mutuo nga si Lord, si Jesus atong gilagaran igsoon. Magtudlo nato anang binuang hubog-hubog Ginoon. No? Yang pulong sa Ginoo mga igsoon nag-ingon nga atong lawas templo. So anything nga makadaot sa lawas nato, nag-destroy sa templo sa Ginoo. Unsa man ang maghubog-hubog, makadaot man na. Kung kanunay ta magpugas og bino, tanduay, unsa man ako lapo, green perico kada adlaw. Muani ta na kadugayan igsoon og sakit sa atay. Muna daghan kay nangamatay og sayo kay taki kay hinubig rang tanduay. Usa lang ni ka reminder with love kay naigugma ko kay diha sad ko gikan igsoon. Mao bitaw gi-consider siya as king of all drugs. Drugs man no, maka-addict. Mabita ang uban mga igsoon pangitaon gud nila ang kanang ilimnon kay aron makatug sila aron kuno pampakalma pero tan-aw nako sa akong kasinidad di man makalma. Di ba? Ang hilumon masabaan. Napoy ang sabaan, mahilumon. Kuyaw, depende sa tripping ba, no? And then, sadly, igsoon, naay mga katawhan karon nga naay problema, na-depress, daghang problema sa kinabuhi, gihimo nilang comfort, gihimo nilang tambal ang ilimnong makahubog. Igsoon diha ko gikan. Na ako'y problema sa unay, niguman akong suyok og syabo, inuman akong pila ka botilya nga Red Horse. Pero sa diyang mubaba ang tama, ang problema, wala. Dili makatabang na igsoon. But sadly, daghang kayong mga tao karon nga panahon nga na problema sila, mangutang dayog tanduay, mukuha dayon og Red Horse, magtagay din makig-chip in, moadto dayon mga bidyukihan, moadto og mga bar, mangitag, kahilayan tagay, mauli nga hubog na, pagmata, ang problema lang gihapon. Di ba? Makawala din sa problema? No, dili, diha ko gikan. Wala ta gipiyalan sa Ginoo og lawas aron ato lang hinay-hinayon og patay. Makadaot na. According to Saint Paul, San Pablo sa Episo, likayi ang paghubog-hubog kay makadaot kini. Amen. Ayaw i-misinterpret ang miracle ni Lord. Ang first miracle niya, nga yes, naghimo siya og bino. First miracle nga gihimo ni Jesus Christ dito sa kasal sa Kana. Naghimo siya og bino, pero walay nahubog bisan usa nila. In other words, lahi to nga klase sa bino igsoon. Dili to pariha ng mga bino karon nga lahi. Daghang nahitabo ingana mga babae nga nangahubog, nagmahay pagkawasan kay naay nahitabo nila nga dili angay may tabo. Pero wala sila ka-resist kay mura sila way buot kay hubog sila. Dili na gusto si Lord ana igsoon. Matod pa sa balang kasulatan mga igsoon, gipalita sa mahal nga bili kinabuhi mismo ni Kristo Jesus. Dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo iyang gihatag alang kanato. Gipalit ta atong lawas sa mahal nga bili. Mao nang ingon ang pulong sa Ginoo nga honor God with your body. Pasidunggi ang Dios pinaagi sa atong lawas. Do we think nga gipasidunggan nato ang Ginoo ana nga silang magsigitag kahubog? Wala ato ni noong gipakawawa ng Ginoo. Unsa kay bation ni Lord nga iyang gipiyal nato nga lawas. Gipahuwam sa Ginoo nga lawas. Ato pirmi na to hubgon. Diba? Do we think malipay si Lord? No. We are created to worship our Creator. Natay lawas gipiyal sa Ginoo. Ang purpose ani nga mahimaya si Lord sa atong lawas ug dili kay ato ni siyang dauton, ato ni siyang gunubon, ato ni siyang laglagon sa makadaot nga bisyo. Again, ako tamang balikan igsoon, dapat dili nato ma-misinterpret o dili nato sabton sa literal lang igsoon. Tung kaugalingong panabot ang milagro nga gihimo ni Jesus sa Kana. Di ba? Yes, naghimo siya milagro, naghimo siya igsoon og bino. Pero why bisang usa nga nahubog?
Oh, so in other words, wala mitugot si Lord nga maghubog-hubog ta. Kay kung nitugot pa siya, mingkontra si Pablo niya. Kinsa man ni si Pablo? Si Pablo banggiitang alagad sa Ginoo. Si Pablo gikan sa kangit-ngit gihawas sa Ginoo, nahimong banggiitan niyang alagad. Si Pablo miingon, ayaw kamo paghubog-hubog. So kung si Pablo niingon, ayaw kamo paghubog-hubog, unya si Kristo niingon, paghubog-hubog mo kay palahubog. Nagbangga sila, di ba? Nagbangga sila. So wala na align. Mao ingon ni Pablo igsoon, instead nga maghubog-hubog ta, be filled with the Spirit. May pay magpapuno ta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo maghatag na bunga. Ang Espiritu Santo igsoon sa diyang mapuno ta, mabuutan ta. Kaya ang fruit of the Holy Spirit, mga igsoon, mao ni siya nagproduce ang Holy Spirit og fruits. Ug ang fruits mao ni love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Kanang tanan mao nay resulta sa Espiritu Santo. Lahi kayog impact, lahi kay tama. Magpapuno ta sa Espiritu Santo, mabuutan ta. Apan magpapuno ta sa makahubog, malikoy ta. Daghan nga na, daghan igsoon na. Again, balikan ta mo. Daghang krimen ang naitabo, hubog ang nihimo. Daghang nakapatay, hubog. Daghang nanunggab, hubog. Daghang pong namatay, gipatay kay hubog, naghinambog naman. Kaya ang uban mga igsoon kani mga palahubog. Grabe na kayo, mga bulala na kayo na manungog away, mangitag buno. Ang hinungdan, natigbasan, napusilan, namatay kay hubog. Tanawa ang impact anang pagkapalahubog. Di ba walay ayo? Sa una bantayan mo karon igsoon, base akong naobserbaran ba. Bisan naa sa kasakit o kalipay, dili jud mawa ang tagay. Misugat og bagong tuig, nag-celebrate daw og Pasko, tagay. Ingana ba natong pagsugat sa Ginoo, paghandom sa pagkatao ni Hesus, nga nagkamang-kamang na ta, ang uban nadunggaban, no, ang uban nagpinusilay kay hubog na kayo? Di ba ingana ba? Dapat ablihan na to tong mata igsoon. Dili na kabubuton sa Ginoo. Jesus is the Prince of Peace. Ang ipasugo sa Ginoo igsoon, magmugna og kalinaw, dili kagubot. Magbugna og kinabuhi, dili kamatayon. Because He is the life, di ba? Ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Pero daghang nakalas nga kinabuhi tungod anang paghubog-hubog. Pahinumdum lamang kini. But it's all up to us kung unsa tong response igsoon. Dili ni ingon nga gihukman ta mo. Kay diha sad ko gikan. Ug ako nakita nga wala gi ayo. Kung kana ang inyong para ninyo igsoon nga maayo, kamoy bahala, pero sultian ko kamoy igsoon. Sa tanan natong pagabuhaton, naadyoy paningil, naadyoy consequence igsoon. Mao na nga mao na dapat natong pamalandungan nga in everything we do, maayo man og daotan. Sa unahan naadyoy resulta. Kung unsa tong ipugas karon, maayo og daotan, nagyud tay anihon.